Tarong ba? Tarong. Uy, ikay magtarong. Gigi. Sem. Okay, class. Good morning, sir. Good morning. Good morning. Karon, mag-oral test ta. Sir? Ha? Mag-oral test. Mura magdinsiga inyong mga mata. Ning sulti tagka pagagahapon, sir, aron makatuon pud mi. Masiro jud mi ani, di na pud mi maunor ani. Mahal ra kayo ang pasigig hatag og wolfan, silingpan, napay floor wax. Tagakuan kay magdunit og litson. Oh. Natural. Kani ha, nakoy pangutana ninyo. Kinahalan inyong matubag. Oh, sir, unsa man ang pangutana, sir? Pabot. Kikisa may nalibang dito sa eskwelahan. Nga Ma'am Las. Ikaw. Di na magtutod. Manilin kay ika nakitaan. Okay. Ika akong una pangutana, Jasmine. Ako? Ikaw. Ikaw na first anak mo sa ikay unang pangutanon. Pinangga man ang purmerang pangutanon. Kinsay nagpatay ni Magellan? Di ako. Nilugi ako, ligi magana ko. Basta ako ko'y labot anak. Nilugi ako, sir. Akong pangutana, kinsay nagpatay ni Magellan? Di jud ko mahadlok magay kog uk sir. Tay kalabutan sa uk-uk. Di man ako gamatag patay niya, sir. Sir, makatuod jud ko ana, sir, nga dili jud siya ang nagpatay, sir, kay kaya iya og lihok ana, sir. Di mo gina building gina ko na sa dinaganay. Saba. Kadaog. Sige. Proceed. Sige, sir, proceed. Manilin. Ika ko pangutanon. Same question. What is the question, sir? Kinsay nagpatay ni Magellan? No. Sir, sa pagkatinud-anay lang jud, sir, no? Pasanginli ko nga, marites ko, sir, pero ayaw lang jud ko pasanginli nga ako ang nagpatay anang Magellan, kay di ko kaila kinsa na si Magellan, sir. Agoy. Kinsay nagpatay, wa ka kibaw? Wala. Lalaki na siya. O lalaki din na, sir? Oh, Nga. kanang ang iyang sinugdanan o katapusan sa iyang pangahan, LL. Lito Lapid. Lito Lapid daw, sir. Naon sa Lito Lapid. Lito Lapid. Taga Cebu na siya, taga Cebu. Cebu. Taga Cebu. Lito Lapid. Gibalik raman. Gibalik ra yun nimong pangahan. Kani siya baka na kaning LL. Gibalik-balik ni iyahang pangan. Ay, gibalik-balik. Sir, gaya mo sa usultin ni mo, sir. Ay, mura kibaw na kada. Gibalik-balik na. Lito Lapid. Palpak yung kapal. Hindi na palpak yung pataka lang ka. Unsa man na itong pagday, sir? Naunsa man taon mo, oy. Basig ikay kapatay. Pasangin lang, manaungon niyo. Lalaki. Oh, sir, lalaki. Laki tayo ikaw, guro, sir. No. Kamu ba naunsa? Ultimo ba? Si Magellan, wa mo kaila na. Wala. Kinsa din na, sir? Naunsa man taon mo. Kinsa kita nagpatay ni Magellan, dahil, sir? Kung dili si Lito, Lapid. Kinsa man, dahil, sir? Lito, Lapid, naunsa naman. Kinsa, dahil? Chiko, ang lapu-lapu. Lapu-lapu, kinsa na? Ay, lapu-lapu. Di ay, nagsulti ta ka, sir, namin nagdang isda sa mua. Lapu-lapu ang pangalan, sir. Ay, isda. Isda, di ay. Isda nga Dili. Oo, dito ang mga isda. Ay, kog ina. Ayaw kog ina si Magellan. Nabukog sa lapu-lapu nga isda. Di tao man ang lapu-lapu. Ay, Nga, nag-away na sila mo namatay si Magellan. Kay? Nag-away ng duha, nagsinagpaay. Guro ka dito, sir. Pagsagpa na kuyapan si Magellan. Wa na ka bangon, sir.